Hi math experts, welcome back to my YouTube channel. So sa di pa ta magsugod sa content ani nga video, guys akong chance nga magpasalamat sa ako ang mga subscribers, ilabi na sa akong mga high school friends and classmates, college classmates, batchmates and mga kaila nga nag-subscribe, nag-view o nag-share sa akong video. Daghan kayong salamat sa akong mga estudyante. Pag-practice teaching na ho diha sa Mahayag National High School o sa North Coast Bohol Institute. So daghan kayong salamat din sa inyong suporta. Sa tanang mga subscribers o followers nako o sa tanang nag-share sa akong video pinaagi sa YouTube, Facebook o Twitter account. So daghan kayong salamat. Kamo mo naghatag og kadasig nako para mapadayon sa pag-upload og mga video. So dako og utang kabubuton niyo. So daghan kayong salamat sa inyong suporta. So sa ani nga video maghisgot gihapon ta sa calculus ug ang atong topic karon mag-prove gihapon ta. We will show the proof of one of the rule for differentiation. So usa sa atong purpose karon is maghatag ta og proof, di ba? Kay sa relasyon gani mangayo mo galag proof kung disatagikan, di ba? Kay kung wala ta ikahatag nga proof, dayon tang buwagan. Char, hindi lang. So ani nga video atong i-prove ang product rule. So ingani ang porma sa product rule, di ba? So sige na ta gamit ani. So nag-assume na ko nga nakabantay na mo ani nga rule sa differentiation. So sa pagkakaron ato ni siyang i-prove kung tagaan na tong proof kung dis man ni siya gikan giunsa man ni siya pagkuha. So sige lang ta gamit ani pero wa ta kahibaw dis siya gikan, di ba? So finding the proof of this one. So in proving this one, ang ato ang sa pag-prove ani ato ang gamiton gihapon ang idea sa derivative, definition of derivative where limit exists, considering that limit exists. So ingani siya d over dx is dy over dx is equals to the limit change of x upward is to 0, change of y all over change of x is equals to f times x plus change of x minus f of x all over change of x. So diba the definition of derivative states whenever limit exists states that the derivative of your function y is equals to the limit of the change of your function y. So and the the limit of your function is equals to the limit of the change of your function or derivative of your function as a whole is equals to the f times the quantity of the x plus change of x minus the value of the function all over change of x. So karon since product rule man ni, so maglet na pud ta og expression nga represent ani. So mag-prove gali ta maglet man gyud ta ana, di ba? So maglet go dili ta maglet go. So kamulay paglit ko, wala man ko ikalit ko. Single man ko, char. So kung naamo, di ilit ko na ninyo. Bitaw, joke lang. So ay lang po. Hold on, di ba? Whatever problem that you might have right now, so naranay paagi nga masolbad na tong tanan, di ba? So para ani, sulbaro ni nato kung giunsa ni siya pag kuha or dis ani siya gikan, di ba? So muna tong kuha i-prove na to karon nga ni exist ni siya. Ngano ni exist ni siya. So karon let y is equals to u times v. So ang atong u is two differentiable functions. So mo ni sila. Si u is line nga function, si v is line nga function. So ani ato sa ni siyang i-convert into a form nga mura siya o idea sa limit, di ba? Atong kuhaon ang iyang limit ani nga function where you will say that the change in this the change of your y results or corresponds to the change of your value of your function, di ba? So moingon na ta ni og y plus change of y is equals to the change in u plus change in u times v plus change in v. So ingana lang. So, diba, ang pagka-change, pagka-usab diri nga side, mas mo correspond na siya sa pagka-usab diri nga side, diba? Kung mag-usab na galay hang kinaiya diha nimo pasabot na wa na gina siya gugma para nimo. Char. So walay lawot na oy. Ang ato alang iskari si padayon ta.
Kaysa una ra ba sigihan ra tag pasakit niya. Char. So sana man So we have the chains of y. Ato lang ibalhin si y ari nga side para makikita tag value ni chains of y. U plus chains of u times v plus chains of v minus y, di ba? Si ang plus y diri, I mean ang positive y, inibalhin nato diri mahimong negative y. Mahimo siyang minus y. So ibalhin mo si y gikan diha padong diri mahimo siyang negative. So mo na kung muadto ka sa lain, negative na kakaayo, di ba? Char, dili ay. Walay kalabutan na sa atong discussion karon. Bahala na gud mo diha og nag-negative mo, nag-positive mo. Char, so tama ito. I pray nga walay nakakakuan dito no kasi nati og kuan no sa COVID-19. So mas maayo gyud mo negative tatan nya mawa na ang virus. So in this case, ato lang ning siyang pulihan og value niya. So di ba ang value ni y kiningon ta let y is equals to u times v. So atong pulihan na og u v. So chains of y is equals to rewrite the first two terms or expression v plus chains of v. Nga alis da nato si y og u and v. Abi ko u and me. Mas maayo tatog u and me no. Pero u and v man dili man ta ka pugos kay gihatag naman na given, gilet naman na nato siya, di ba? So wala u and me. Pero na u and v. Beta. So padayon ta. So kani since nata na ani nga format maka-apply na ta diri, di ba? So makaingon ta makakuha na ta derivative ani. Kuha na tong derivative ani then maka-format ari, di ba? So since na natay value ni chains of y. So we have rewrite dy the definition of derivative. So tanawa nagkurog-kurog na nga to ang video. Sige. C is equals to the limit as chains of x approaches to 0. Then chains of y over chains of x. So kabalo naman ta nga atong chains of y ang value niya is kani siya, di ba? So just directly substitute that one. So limit of chains of x times u plus chains of u times v plus chains of v minus u v, di ba? So padayon na ta kay gibiyaan na ta nila. Char sa diri ta. Ang ato ay pas ayaw kalimtid ang approaches to 0 kay si x kanunay gid mo approach to 0. Pasabot wala na nay feelings nimo. Ha char. Mao ta nang gitawag og x, di ba? So chains of x approach to 0. So you will going to simplify. So i-multiply lang nimo silang duha ka expression diri. So di ba? So kay ang gimbuton diri is mag times mga, di ba? So ay sa kalimti all over chains of x. So napalit ay chains of x diri. So da diri sa babaw na chains of x. Ang ato raman substitutean is ang chains of y. So multiply na to ng babaw. So ang resulting product ana is mahimo siyang chains of may nga ni ang yung product. So copy sa nato ang limit notation chains of x approaches to 0. So ang iyang product kung u plus chains of u times the quantity of v plus chains of v. So ang iyang mahitabo nga product is mahimo siyang u v plus u chains of v plus v chains of u plus chains of u and chain times chains of v minus u v all over chains of x. Sorry. So dara, kung imo ni i-multiply ning duha ka expression diri sa babaw kaning numerator diri, ang mahitabo niya maingani siya. Ngano na unsa man imo lang ang i-multiply mag-FOIL, pwede ka mag-FOIL method, pwede pud ka mag-i-multiply nimo silang duha. So pwede ka di ba FOIL method, first term multiply the first term u and v. So u times v mo nang uv. Then multiply the second term or outer term and inner term. So di ba sa FOIL outer term multiply the outer term and the inner term. So ang outer term na to kay kani o kani nya atong inner term kani o kani. So kani outer term na to is kani man. So manang u times
change of v mo nang nahimong u change of v nya kare og kani so mo nang v change of u ang atong gi-multiply so dara. Then the last term so mo nang sa FOIL FOIL so last term multiply the last term mo nang change of u times change of u maori siya change of u times change of b di sorry. So arita simplify sa nato so limit combine like terms x approaches to 0 then ang ato ang kuan is since di ba ang ato ang u ug v diri og imo na siyang minusan og u v diri ma-cancelled out na ni so mahimo ning ma-cancelled out na siya so ang mahabili na lang nato nga function is u change of v plus v change of u plus change of u change of b all over change of x so mo na lang na siya nahabilin na cancelled out na kay nag positive man rin niya kare negative so kung i-add na nimo silang duha ma-cancelled out yeah. So ang sunod nimong buhat to na sunod is imo lang siyang i-distribute ning imong denominator para mas simplified siyang ani nga porma atong purpose ingani siya porma so maingon na kaani og limit distribute lang nimo ang imong denominator 0 times so maingon na kaana og u then change times change in v over change of x then plus v change of u over change of x plus change of u over change of x then change of v so di ba gi-distribute lang nimo ang imuhang denominator dire so dira so ang atong denominator is change of x man so ato lang siyang buwag-buwag bitaw so mo rin resulta kung nagbuwag-buwag na di ba ni daghan na sila so mas maayo sa dagdag magbuwag diri kay rong naghantag chance nga makapuli ba char wala binuang ra so wala tay ingana nga ko ano so mas maayo tag walay magbuwag karon arong wa say mamuli di ba so this one so kanina siya ang atong kuan ato lang gi kuan din is gi-distribute ra nato ang denominator so next is we have ang atong buhaton sunod ana is ato na pong i-distribute ang atong limit notation ani tagsa nila sa kada usa ka term okay. So r is equals to the limit of some change of x to 0. So maingon ra kaana og u change of v all over change of x plus limit of change of x approaches to 0 then v changes of u changes of x plus limit of para madi ka malibog then limit of change of b so ingana lang so ato nabantayan mataas man din di marang so gi-distribute lang nato kaning limit notation kada usa ani diri og diri so mo nang kini mao ni kani mao ni kani mao ni nya kare mao ni okay so sunod since ang ato ang kuan since ang atong u ug v kay mo man na ato ang silbi function di ba so ang ato ang buhaton na ato na siyang isuwat before the derivative notation so mahitabuan na may nguruta na og u limit of change of x approaches to 0 then ang mahitabo change of v change of x plus v limit of change of x approaches to 0 then ang mahabilin is change of u over change of x plus ang ato adre so plus limit of 0 limit of change of u over change of x then times limit of x change of x approaches to 0 then change of v so ingana lang ang iyang pagkasuwat so
ang atong gigama diri is gipagawas ra nato ang u ug ang v nga variable kay para makikuha ta ingari nga format sa ato ang derivative, di ba? Dapat ang nagtapad ra sa limit after sa limit is kanira nga expression. So para makuha na nato na, so ato lang gikuha ang u ug v, gipagawas na to. So gisuwat na to before the limit notation. Same ra gyapon sa idea kay gimultiply ra gyapon na sila, di ba? So karon since pwede naman ni, di ba? So ang limit of this expression is equivalent to this one, di ba? So since ang ato ang variable diri is v, so muna mo yung kag u dv. So u dv over dx. So klaro ba? Nag-blurred sa isa sa tarong atong kamera. So ana, kayo nara. Then ang equivalent aning limit of change of u over change of x is plus v du over dx. So di ba, the limit of this one is equals to the derivative of u, okay, over dx. Then plus, so we have ang derivative sa imong kani limit of change of u times over change of x is du over dx raman. So pero times sana nimo siya, kaya diba times man ni silang duha kani og kari. So a limit of your change of b as change of x approaches to 0, ang imong value ana is 0. So ug imo nang i-multiply na duha ka expression kaning 0 og du over dx, so pasabot mawa na ni ang mahabilin kari na lang, di ba? Kay ang at this ang 0 gikan limit of change of b as change of x approaches to 0, ang answer na is resulting, the result is 0. So ang 0 i-multiply nimo diri sa expression nga du over dx, ang mabilin is 0. So mawa na ni. So mo nang ato padayon ta. So makaingon na ta ani og u dv over dx plus v du over dx. So karon since ang ato ang, di ba, since ang ato ang dy over dx is equals to d over dx function y, or the derivative of your function y, and ang imuhang y is equals to uv, therefore we have shown nga, so then we have shown nga unsa man ang atong d over dx. Again, we have shown already that d of our function uv is equals to, or the derivative of our function uv is equals to u dv over dx plus du over dx v, this one. Okay, so inga na lang ang proseso. Again, we have shown already that our dy over dx is equals to u dv over dx plus v du over dx, since our d, the value of our dy is uv. So there we have shown already that this expression is gikuha pinaagi sa ato ang proseso, kaninga proseso. Okay, so balik ta diri. So dara ang ato ang i-prove. So di ba same ra sila. So nigawas ang ato ang the product rule, di ba? So ang atong product rule na solve nato siya or na prove nato siya pinaagi sa derivative definition nya concept pod sa limit, di ba? So I hope nakasabot mo. So sama sa iyang pagsabot nimo, sir. So joke lang. So salamat kaayo sa inyong pag tanaw or pag-watch sa akong video. Unya ayaw kalimot sa pag-subscribe para sa mga updates sa mga video. Daghan kayong salamat o mabuhi kamong tanan. Bye bye.